Diin nga muduyog kami sa kalipay sa imong anak, si Mitni, na magsaulog sa iyang adlaw na tapuhan sa iyang pagka 24 years old. Ginoo, tabang siya, bendisyon siya, na diin sa pagsugod ng iyang bagong kinabuhi. Imo siyang tagaan og mga grasya. Mabot kaniya, sugod karon ug sa umabot pa nga panahon. Buligi ang iyang mga pagpaningkamot. Ug usab Lord, ang mga tao nga nagatubang na ining pagkaon, panalangin niyo usab sila ang tag-usa kanan ko. Ug ang mga pagkaon nga among kahiusahan ka rin, imo usab nga panalangin na diin, maghatag ka namo og kabasko ug kalig-on nga magapadayon kami sa pagtuman sa imong kauban. Sa imong kauban sa imong anak nga si Jesus. Amen. Amen.